Okay, maing mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Sana napunta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan C-on-A, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon, kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino, kumusta naman ang atong mga kaigsuonan din ha? Lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya, no? Kumusta naman ang atong mga igsoon din sa Siquijor, din ha sa isla sa Subuhol o sa atbang nato nga isla sa Cebu. Kumusta na, no? Nang hinaot kita nga anaa kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Abino, ato sa dayon nga timbayaon ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato usab nga mga kaparian nga ilabi na gayud ang mga miyembro sa kining Diocese of Dumaguete. Oh, kumusta na no mga higala no? Naghinaot kita nga kitang tanan gyud ubos sa panalangin sa atong Ginoong Jesucristo. Aboy no mga higala karong adlaw gisaulog nato ang Solemnity of the Most Sacred Heart. You know, muna nga ang atong color of the day karon is white. Okay? So niya today is in any church, no? Atong hayag-hayagan gamay mga higala ha. Dili ko kakita. Today in any church, public and semi-public oratory, the prayer of reparation should be read, and the litany of the Sacred Heart of Jesus sung or recited before the Blessed Sacrament exposed. Oh, so sa ato pa karong adlaw isip usa ka dako kaayo nga kapistahan sa simbahan kanang kuan kita nga aduna gi litany of the Sacred Heart of Jesus nga either gibasa o gikanta unya aduna gi kanang gitawag nato Blessed Sacrament exposed no karong adlaw no so muna nga karong adlaw usab giila nga a day of prayer for the sanctification of priests. Ayan no so muna nga karong adlaw dako kay kini nga kapistahan usab sa ato nga simbahan sanglit mao man kining adlaw nga diin atong gipasidunggan ang mahal nga kasing-kasing sa atong Ginoong Jesucristo. Okay. Beno, ari kita mga higala sa ato nga mga catechesis. Okay. So unang pangutana. Padre, tinuod ba nga adunay duha ka matang sa pagkapari? No? Are there two levels of priesthood? Ang tubag niya na yes, no? Kung atong basahon sa Hebreo kapitulo 14 4 Hebreo 4 bersikulo 14 dunay giingon diri nga lig-unon ta ang atong pagtuo kay dunay kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya si Jesus, siya ang anak sa Dios. O sa ato pamuni ang gitawag nato gibasihan nato sa ministerial priesthood, no? Ordained priesthood, no? Kining atong mabasa sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 14. No? Unsay nasulat diri? Busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay aduna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya siya si Jesus nga anak sa Dios. Ato pa kay aduna may pangulong pari, aduna po'y sumusunod nga pari kami, no? Kami mo mga sumusunod nga pari. And then the second priesthood kining gitawag natong common priesthood by virtue of our baptism. Sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 hanggang 5 mao kini ang atong mabasa. Panuol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga balita. No, panuol kamo nga mga batong buhi ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo. Mag-alagad kamo ingon nga mga balaang pari, maghalad sa espirituhanon ug mag-alagad nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo. Sa ato pa klaro kay mga higala no. Matud pa niya panuol kamo sa Ginoo ug mag-alagad kamo nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo. Aron no magtemplo nga mag-alagad kamo ingon nga mga balaang mga pari. Sa ato pa sa ato daing bunyag
no, nahimo usab kitang mga pari, pero dili katong ordained priesthood, dili katong ministerial priesthood, pero nahimo gyapon kita mga pari, common priesthood na siya. Unya sa CCC number 1546, no, Catechism of the Catholic Church, mo sab kini ang atong nabasa. Ang sakramento sa baptismo ug sa konfirmasyon, which in the sacrament of baptism and confirmation, we share in the mission of Christ that is priest, prophet, and king. Oh, klaro kay mahigala, no? Nga diha di ay sa ato ang bunyag o sa atong kumpirma, nakaambit di ay kita sa pagkapari, sa pagkapropeta, o sa pagkahari ni Kristo. Yung kanatong basahon sa Colossus, Kapitulo 1, versikulo 18, siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan. No? Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Sa ato pa, si Kristo di ay mao ang pangulo sa iyahang simbahan nga mao ang iyang lawas nga mao ang simbahan. Okay, klaro ba? Muna siya, no? So again, atong balikon ang pangutana, tinuod ba padri nga dunay duha ka matang sa pagkapari? Ang tubag ni ana, yes sirree. Adunay duha ka matang sa pagkapari. Okay, klaro? Bino-ari kita sa laing pangutana. Padaron sa may mga timailhan sa Katolikong simbahan. Unsa may mga timailhan? Tan-aw ninyo ang simbahan Katoliko, mailhan na dahil na ninyo nga naman. Naay cross, naay mga santos, naay mahal nga birhen, naay ludhanan. No? Pero, kung atong basahon, sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 5, kita usab bisan daghan usa lamang kalawas, ug naluwas lang ug nahiusa kita kang Kristo, ug nalambigit kita sa usag-usa, ug unya ingon nga nagkalain-lain lang nga parte sa usa ka lawas. Klaro ba? Sa ito pa sa Roma Kapitulo 12 versikulo 5, makita di ay kita, no? Makita kita nga timailan sa Katolikong simbahan tungod kay aduna may nagkalain-lain nga mga kalihukan sa usa ka lawas, no? Sa ato pa ang mga kalihukan, santos nga misa, ingon ni ana, pagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria ug daghan pang uban, no? Ikaduha, makita po nato ang mga timailhan sa balaan nga mga santos. Ato kanang mabasa sa Episo Kapitulo 15, versikulo 25 hangtod sa ika-27. No, nga aduna gyoy mga balaan, no? Duna gyoy mga balaan, no? Unya sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 15 hangtod sa 20, busa panglakaw kamo sa tibuo kalibutan. Sa ato pa ang Katolikong simbahan manggod, bisag asa ka moadton o bisan sa mga kamusliman nga gidili ang relihiyon na ay simbahan Katoliko dito, tago-tago lang. Panalitan sa Saudi Arabia, naa man gyapon Katoliko pero gatago-tago. Pero sa mga lugar nga wala gidili ang relihiyon, naa gyud Katoliko. Sa ato pa, usa sa mga timailan sa Katolikong simbahan is universality. No, bisag asa naa ana, no. Unya apostoliko sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 19 sa 20, gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga sukaranan nga mao si Kristo Jesus. Klaro kay mahigala, no? Nga sa ato pa ang itimailhan gyud nimo sa Katolikong simbahan is anaa ang apostolicity. Unsa man ang apostolicity? Kana bitong gikan sa panahon ni Kristo hangtod nga napasa paingon sa mga apostoles hangtod nga niabot karon. No, kan aduna ba tay connection ba sa mga apostoles? Nya klaro man kay ta nga mahigala nga duna gitay connection sa mga apostoles, no? Kay gani kun moadto ka didto sa Roma, dito sa Vatican, makita nato didto nga didto gilubong ang pateng lawas ni San Pedro ug ni San Pablo, ang mga dagkong haligi sa mga apostoles nga mao'y usa sa mga nagpakaylap sa pagtulon ni Kristo. Sa ato pa, sa ako nang ginaingon, sayon ra kay nimong ilihon ang Katolikong simbahan. No, ngano man tungod kay unang-una bisag asa na may simbahan diri sa atoa nga mura ra pug Katoliko, diba, no? Natay simbahan diri sa atoa kining dili pag-unsahan mga Aglipay nga naminaw napoy kang ang simbahan sa Aglipay ug ang simbahan sa Katoliko mao ra gyud. Pero usa ra gyud ang kalainan.
no, dili universal ang aglipay diri ra pos Pilipinas, pero atoa lukop kalibutan bisag asa ka mo adto, no, kay gikan man lagi na didto ang katolikong simbahan gikan na sa Jerusalem dito sa Roma gidala diri, no, di ba, no, sa ato pa ang original gyud nga simbahan nga natukod to agi didto, and then hinay-hinay pod nga ni kaylap diri paingon sa Asia, particularmente na diri sa Pilipinas. Muna nga daghang kayong mga Kristiyanos dinhi. Although nga as of now daghang mga denominations tungod lagi ni atong 16th century sa panahon nila ni Martin Luther, ni John Calvin ug daghan pang uban, Ellen G. White ug daghan pang uban na naghimo sila og reforma. Ilang gi-reform ang simbahan pero nisangpot nga nibulag Ginoo sila. Kay formally mga Katoliko ba na sila. Okay, klaro? So, nyari kita sa laing pangutana, no? Kabahin gyapon ni sa Katolikong simbahan. Father, ngano man gyud nga dili man ta kining gitawag nato musugot og death penalty. Ayan mga pangutana mahigala nga kanagong death penalty, no? Sa kinabitawng kun ato ra na siyang tan-awon sa usa ka kanabitawng sa pangutana nga pwede ra batang mo patay og tawo. Ang tubag na, si Manny Pacquiao, si Manny Pacquiao. Sa diya gipangutana siya nga musugot ba siya og death penalty, niingon siya nga, musugot man gani ang Ginoo nga pamatyon ang katong sa una ba, katong mga karaang tawo nga gipapatay sa Ginoo. Muna nga kuno siya pod, muukya ra pod siya og ang dili ra masuko ang Ginoo. Di na mahimo. Nga naman ka sa the Ten Commandments, no, di ba, ang kining ang ato ang pagtulon-an nato ang pagtulon-an nato nga gikutlo nato gikan sa mga Hudiyo. First is the Ten Commandments, dayong Pentateuch, dayong kining gitawag nato og kining the Bible as a whole, no, dayong kining ikaupat scribal law. Ang number 1 gid ana Ten Commandments. Unya usa sa mga usa sa mga napulong sugo, di gyud ka magpatay. No, so wala, no? So dako na kay na siya nga matud pa lig-on kayo nga pagdili na, di gyud ka mo patay. No, alang ka nato dili gyud ta mo sugot ni ana. Ngano man kay mo patay naman punta ana, no? Makapatay ta dili naman gyud na bisag unsaon pa natog tan-aw, dili gyud na siya pwede nga mapapatay ta og tao. So wala nga labi na gyud diri sa Pilipinas, no? Sa man diri sa Pilipinas. Ang diri sa Pilipinas, sigon sa ato abang nasayran, murag dili bitaw kaayo ba maka-afford ang mga pobre pagkuha og mga abogado nga makalaban po din taon kung doon na bitaw kana bitong dunay gikiha ba, dunay gikiha unya pobre nya muna nga mga salaa may puruhan nga bisag dili pa siya maugyoy dili pa kay bugat ang iyang sala ma-death penalty siya kung aduna man gani ano man wala may mga maayong laki nga abogado nga makatabang niya, no, di ba, sa Pilipinas, no? Ya muna saon man nato og pobre kay ka ni ana muna giingon ga og naa magani death penalty diri sa Pilipinas kalagmitan yung ma-death penalty pobre ra gyud ngano man dili man maka-afford og kuha og mga katubitang mga dikampanilya nga mga abogado nga mo mapamatuod nga wala siya sala, no, with the kind of justice system sa atua, no, nga dili kay wala ba jud ba ingod nga equal treatment of the law tungod lagi sa disparity between the poor and the rich, muna nga di gyud maayo nga dunay death penalty, no, diri sa Pilipinas and even the whole world, no, ngano man tungod kay bisag asa ning kalibutan naabi agi pobre. Moingon mo nga sa Amerika walay pobre, daghang kay dito homeless, ngano wa daghang Amerika nga walay mga balay kay sa atua at least makapulo pa silong-silong ra man gyud ta, pero dito naagi mga uban mahigala nga naaras wheelchair na nga matay. Ako saksi gyud ko ana. When I went to New Jersey, sa New Jersey gyud mismo, naagi namatay dito. Pag-agi nako, naglingkod siya sa kining wheelchair. Das daplin itong building. Pagbalik nako natuay na. Pirti na day intawang pataya. Ingon ni ana, no? So mga homeless. Ingon ni ana. So sa atong pagpadayon sa atong pamalandong, yun yung ato karong katekisis nato, ato gyud nga ang ato ang death penalty sa Katolikong simbahan ato gina siyang i-maintain as of now. Gani ang murag kita naman lamang, no? Kita naman lamang sa tibuok kalibutan nga walay death penalty, no?
No, ambot na guys sa Vatican wala gid na. No, kay na sa main man gyud na siya. Pero sa atoa wala. Dili sa atoa wa patay death penalty. Pero sige nang gipaningkamutan sa mga magbabalaod nga ilan yung og sa ato pa na ilang i-restore ang death penalty diri sa atoa, which is kitang Katoliko supa kita na. Okay, klaro? So dili na lang ko na kukuto gala. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Father Edwin AA. Mana milit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.